Hello guys! So eto na guys, natanggalan ko na ng buto yung grain yang mango. So buak sa liso kung baga. So natanggal na to ang liso, so ready na ni siya for mukbang, pero hugasan pa ni nako. Okay? Nanapoy mo ingon diharon nga, ma'am, gihugasan ang tanan nimo daan ma'am, usa di mo gibuak, usa di mo gitanggalan og liso kay mauna bla bla bla. Okay? Unahan na ta mo ha, kung gusto ninyo, kung prepare mo sa hugasan daan, inyo hapod na. Okay? Kay ako, prepare pod nako is dili na ko hugasan daan. Unya ra nako hugasan og mahiwa-hiwa na or mabuak na pagparehaan ni. So hugasan nako ni siya karon since natanggalan na nako siya og mga liso. Kay kabalo ko na po mo comment di aron nga ma'am, imo ta nang gikuhaan da, imo ta nang gihugasan daan ma'am kay mao ni mauna bla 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 bla. Di ba? So ang ako is hugasan ako